murag ka pagagi sa mga Ironman, mingo sa Ironman. Nah, kita gana kay dugay kog tulog gabi igod ba nya. Dugay ko mata. Dugay ka mata. Ito na kita ka. Nah, kita yung bugay na. At sirin pa lang sa patrol. Gawas ang mga silingan kit. Buwan na nagdagan pa daw sa highway. Unya, asa may nag Perte ninduta. Perte mga ninduta ba kay dahil mga artista. artista na ito. Na si Wamos ito, paggawa si Wamos. Perte dibuwa sa mga tao lagi. Si Wamos guys. Ay, Kay na may insugod nga kana si Wamos daw gapo na nasa wal personal. Ano sila? kung sa kagwapo sa TV o sa cellphone, mas gwapo yun sa personal. Sayang na to ganina oy kay. Ito mo gino. Tuma na rin doon, soy. Okay, hindi. Magibati na gugutom ba? Tapos, pasig. May kaon ito sa inyo ah. Ay, way puro masukan sa break truck. Balik kay. Gut ba? Ako ba naman ito kay ato yung si papa dito nga. Ba may isutag manok. Tara, balik na. Gusla na po kayo ko ba? Gutom na kayo eh. Gutom na sakto, yung kayo rin. Gutom yung kayo. Iya to manok ka. Aya po ni panahon na oy. Ana po ni akong mga anak nga uli rag kaon. Wa gyud trabaho, dagko kay lawas. Lawas ay dagko, pakulan. Yapon kol. Yapon na, Kol. Matay ko tuma pa. Yung sa misudan niya pa. Tanggol to sudan. Matay mo uli ra magkagkaon dong. Dakpay manok dito sa punuan sa Tanglad. Sigurado ha, idlas ra ba kay na? Wa jud kay sudan ron. Wa nara ba kay barkadang dala, maulawan jud ka. Uy, manok bus. Higop sa boron, bakit manok daw ang pa, ano, padakot. Ito, tayo. Ito, ganit kayo. Ngayon naman sa punong Tanglad. Naglumlum naman to. Gahapon, may to kay tambok-tambok pa. Tara, samahin ko nila. Matakpon. Kinita kay. Magkabot ba? Kadaw diha sa Tanglad. Tara. Asa mo dapat? Ako, ikaw, asa mo dapat? Dapat. Tanglad Dito ang isa, diri ko niya, isa diri. Ito ko iso. Para hindi makaikyas, kit. Ya, dili, tuma. Ya. Eh, lagi na lang. Sige. Sige mo ya. Kamu. Manok What's up, Carmenians? So yes guys, salamat guys sa pagtanaw na po sa mong video. O kayo makalimot sa pag-subscribe sa mong YouTube channel o pag-follow sa mong FB page, ang Carmen Dabnor Vines. So matutagaro no sa atong mga shoutout no, labi na sa atong mga viewers. No, atong shoutout si Bingo Aminal. No, paki-bisita po lang yung channel Bingo Aminal Vlog o kang Janine Auxilio. Paki-bisita po sa yung channel kay nagpa-shoutout siya o kay Snooke nya. Shoutout kay Marieli Mahilom ng supporter pod sa among mga video. So, kada lang, no? Okay, hashtag bahay ng Kel. Shoutout sir. So, shoutout po ko kay sa Jules TV sa iyang YouTube channel o sa iyang FB page. Yeah, shoutout. O sa kong channel, Mel's Manaet o Mel's Vlog sa kong Facebook page. Yun lang. Yes. Shoutout tayo na ako ang Chris Malditas, no? Nagpa-shoutout kayo dyan. Shoutout. Danila Pearl Pingok, Lubigil Pingok, o Garcia Mi Pingok. Na shoutout sa kong asawa ko, Aileen Basis Pingok. Okay. Shoutout yun na, no? Shoutout ko kay Ma'am Lucille Mabali, no? Sa Qatar o sa Visayan Biners. Shoutout sa inyong tanan. Sa mga subscribers o mga viewers sa Carmen Dabnor Vines, thank you sa inyong lahat. Medyo matagal kami hindi naka-vlog kasi busy na po ang panahon namin. Tapos medyo maulan. So ngayon, kondisyon ng panahon guys.
Oh, shoutout pa rin po sa among mga kauban, si Juniper Kiampo, Yes. si Renz Vlog, o si Reski, Oy, Reski, congrats, Congratulations on you, baby. Yes. Bibi. Si Daddy Buddy. Kumpare. Tuloy ang laban. Si Pare Buddy. So sa mga subscribers o mga viewers sa Carmen Dabnor Vines, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Doc33. Thank you sa inyong lahat. Okay. So, salamat. Og hangtod sa sunod higayon. So, bye-bye!